Dakong sunog miolmo sa sitio Santa Maria, Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. Adunay live report si Luan Merondina. May. Land under control na ang sunog nga miulbo dinhi sa Sitio Santa Maria, Barangay Pusok pasado alas 2 karong hapon. Ang dapitlan usa ka residential area ug usa kini sa mga thickly populated areas, particular dinhi sa Barangay Pusok, dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang mga balay dirilan sagad niini mga kundili mga mixed materials, mga light materials, hinungdan nga dali kaayo nga nakakatap ang kayo. Maayo na lang kay daling na kontrolar sa kabumbiruhan ang sunog ug wa kini makatapon sa kasikbit nga sitio nga mao ang sitio Seaside. Sa banabana sa mayor moabot sa 20,000 ka mga individual ang apektado sa maong sunog. Matud sa kapitan sa Barangay Pusok nga si Kapitan Rani Imperio, ang nabiyaan nga rice cooker nga matud pa nagka-short circuit ang usa sa gituhuan nilang hinungdan sa maong sunog. Hinuon padayon pa ang gihimong investigasyon sa atuang kabumbiruhan. In particular na ang mga sakop sa Lapu-Lapu City Fire District. Sa pagkakaroon gipahimutang na usab sa covered court ilawom sa Marcelo Fernand Bridge ang mga apektado sa sunog. Nag-anam-anam na usab pagpangabot ang mga hinabang gikan sa CSWD. Sa atuang nahimutangan karon lan at inyong makita daghang mga tao karon diri ang nag-anam-anam og panglakaw sagad diini mga trabahante sa MEP. Samtang sa Picas Lane makita usab ang kahuot na sa dagan sa trapiko. Sa pagkakaroon lan wala pa kita nahinabi nga investigator sa maong sunog tungod kay parayon pa kining mihimo og pakisusi sa maong hitabo. Apan initially wala kita nasayran nga naangol atol sa nahitabong sunog. Lan? May ako lang klarohon gawa sa 20 ka mga individual. Pila man yun ka struktura ang naugda sa sunog? Okay? Okay, daghang salamat. Luan Merondina.